Diya sa ato ang adlaw-adlaw nga kinabuhi nato. Kinahanglan nga ato usab kining maaplikar diya sa ato ang kinabuhi. Sa atong himuon, sacrifice time. Ang sacrificial love, apil na diniya ang pag-sacrifice niya og oras. Oras diya sa Ginoo. For example, pareha ni atong ginahimo karon. Siguro naa sa inyo diri ang napay lain ng mga buluhaton na mas naisip nimo nga importante pod or dapat nimo buhaton apan mas gipili nimong muanhi diri simbahan og maghatag og panahon. Gitawag na siya og sacrificial time. Nagsakripisyo ka og oras tungod sa imong gugma sa Ginoo. Although dili man siya makalabaw gyud sa gugma sa Ginoo nga gihimo niya sa tua. Pero usa kini siya ka example na usa ka example sa sacrificial time, paghatag og oras nganha sa Ginoo. Another thing nga i-apply nato sa ato ang kinabuhi, daily life, comfort. Kanang kabalo ka mo comfort. Dili lang kini para sa higala, kundi bisan sa atong minahal sa kinabuhi. Wife, husband, mga anak, naay pag-comfort. Ano man yung comfort? Kanang paghupay, pag-unong, pagduyog. Kana bitaw giingon, diha bitaw nga muduyog ka sa mga naghilak, hilak sa mga muhilak ka sa mga naghilak, magsubo ka sa mga nagsubo. Manay tawag diha nga comfort. Aduna kay pagduyog sa ilahang mga paghilak, mga kasub-anan, comfort. And then what else? Pride for others. Kanang di lang bitaw imong kaugalingon ang imong ipataas kanunay. Magsigira kag ingon nga ako maayong tao, mao ni akong mga namaayong nahimo. Daghang kog natabangan, tabang ko aning tarpulano, tabang ko aning Juan. Daghan kog mga gipang tabangan na makasulod ani, makakita ani. Kana bitong nate kini kung di pa tungod na ako, dili unta na siya mainana. Hunungon na siya. Kay usa na siya ka makasarili nga gugma. Kundi ang sacrificial love, iangat nimo ang uban imbis nga ang imong kaugalingon. Ipataas nimo ang uban. Ipasigarbo nimo ang uban imbis nga ang imong kaugalingon. And then serve in the family. Unsa man ni sa adlaw-adlaw natong pagkinabuhi, kinahanglan nga atong alagaran ang atong pamilya. No? Kumingon tag alagaran ang atong pamilya, kanang buhaton ang tanan para sa kaayuhan sa imong pamilya. Sacrificial love ang tawag ni ana. And then another thing sa church, sama sa gingon kanina, pagsuporta sa mga buluhaton like prayer meeting, simba. Isa na siya ka sacrificial love nga gi-example sa kinabuhi ni Hesukristo. Nga bisan og aduna kay ginaisip nga mga buhatonon, may mga priorities ka, but tungod sa imong gugma sa imong mga kaigsuunan o gugma sa ministry, mas gipili nimo nga suportahan ug mas gipili nimo nga unahon kaysa imuhang mga kalibutanon na prioridad and or community. Kini nga tuang pagkahimuon na street preaching and evangelism, pagpakita ni sa gugma nato ngadto sa uban ng mga tao. Kaysa street preaching and evangelism, wala ta nagalantaw sa mga nanay church sa anandapita. Wala ta nagalantaw ang mga maayong tao, kundili ang atong ginalantaw anandapita, mga tao nga wa pa makaila kang Ginoong Hesukristo, ingon nga ilahang Ginoo ug manluluwa sa ilang kinabuhi. Kana bitaw maadto ta sa usa ka dapit aron sa pagmantala sa maayong balita o sa gospel. Dili target nato diha ang mga Kristohanon. Kay Kristohanon na ang target nato diha nakatong mga non-believers, katong mga unbelievers. Makaila sila kang Ginoong Hesukristo. Nga masinati nila ang gugma sa Ginoo. Nga bisan sila apil nga gipakamatyan ni Ginoong Hesukristo kapin 2000 na kamakatuigan ang milabay. I remember sa una na mga nangagi na mga street preaching, no? Usahay magwalit diya sa daplin sa dalan napay mag-inom, no? Mag-inom. Pero
Wala ta nagalikay anak nila. Tungod kay sila mismo ang tuyo sa pulong sa Ginoo. Para nila mismo ang pulong sa Ginoo. Nato dira kining sa may linya ng eskwelahan dira sa Pitson, diri paggawas dito natoy mga hilig og debate diha No, may mga kaubanan ta nga ngitag tabang no kay para matubang adto. Pero sa diha nga nagwali ta wala man puta gi surang-surang no. Pasagdahan raman puta magwali sa tubangan nila. Nga gani idawat pag Bible paghatag nato. No? Tungod kay bisan sila nagkinahanglan og manluluwas. Mao na nga mao ni ang atuang gugma nga dapat ipakita diha sa community. Or ato dapat ipakita ang ginatawag sacrificial love sa atuang community. Bisan pag naa kay kaaway diha sa imong community, wali sa pulong sa Ginoo suginli sa may balita. Kay mao ni siya ang sacrificial love. Buot pasabot wala ka nagunahuna sa imong gibati, sa imong kasuko, sa imong kahiubos, unsa ba imong gibati ang tawhanan na kundili imuha siyang gipakitaan sa gugma nga imuhang gisundog sa gugma sa Ginoo. Bisan lisod man tungod sa atuang tawhanon na kinaiya. Pero kinahanglan nimong buhaton ingon sa pagpakita nga sila gihigugma sa Ginoo. Nga dili na lang ikaw ang naghigugma gid kanila, kundi dili gihigugma gid sila sa Ginoo. Mao na nga atong ipadayon gyud ang ginatawag street preaching and evangelism sa ato ang community nato. Ang atong community dili lang ang kabayan, kundi dili tanan nga maabot nato nga community na siya sa mga Kristohanon. Sa kunang gikaingon wala ta moanha anang usa ka dapit para sa mga Kristohanon na, kundi dili para sa mga tao na gihigugma sa Ginoo pero wala lay nagsugilon sa ilaha. Wala lay nagsulti sa ilaha nga gihigugma di sila sa Ginoo. So kinahanglan dunay musulti, dunay baba nga mo sugid nga gihigugma sila sa Ginoo. O pwede ka igsuon nga isa nga gamiton sa Ginoo nga mahimong makadungog sa maayong balita ang community. So tungod kay prayer meeting man ni karon, ato agyud na tagaan og pagtagad sa ato ang mga pag-ampo kining ginatawag kasing-kasing nato. Kasing-kasing aron mahimong willing andam nga moalagad og mo sacrifice. Kay nganuman, di gid ta makaalagad og makasakripisyo ngadto sa uban kung dunay problema sa atong kasing-kasing. Labi na kun mulabaw na gani atong tawhanon na pagbati. Maratag may sama kay Jonah. Nga si Jonah giingnan sa Ginoo nga Jonah lakaw og adto sa Nineveh. Kay nakita nako nga ang mga tao dito hilabihan na ka mga dautan. Ingon niya. Sulti sila. Nga kinahanglan nilang maghinulsol og mubiya sa ilahang mga sala. Kay kung dili sila mubiya sa ilang mga sala, akong dauban, ako ang sunugon ang mao nga syudad. Laglagon ang mao nga syudad sa Nineveh. Pero tungod kay milabaw man ang tawhanon na pagbati ni Jonah, tungod kay may kasuko man siya diha sa mao nga syudad sa Nineveh. Nisantob siyang unahuna. Ingon niya, kung di ko muanhaan ang syudara, walay makasulti sa ilaha, may tungod sa pasidaan sa Ginoo. So ang akong buhaton, dili ko muadto. Kay aron, madayon ang paggunob sa Ginoo sa Nineveh. Kay wala may musulti sa ilaha. So imbes mo sakay siya sa barko padulong sa Nineveh, bisakay siya og laing mikuha siya ticket o bisakay siya laing barko nga didto padulong sa Tarsis, sa siyudad sa Tarsis. Kay ang iyang hunahuna dili siya gusto mo wali anang syudara kay para mahinayon ang plano sa Ginoo nga paggunob sa syudad. Unsay hinungdan? Ang iyang kasing-kasing. Labaw ang iyang tawhanon na pagbati. Manaigsuon, kinahanglan iampo nato atong kasing-kasing. Kaya nga naman, dili ta makahimo sa pagwali sa tao nga naatay kasuko. Kaya nga itong hunahuna, bahala kag maimpyerno ka, mairag, maimpyerno ka, mirisi nimo. Ha?
Mo nang i-pray nato atong heart kay posible dili siya ang may problema, kun dili ang atong heart may problema. Kay siya wala pa man siya makaila sa Ginoo. Nya ikaw nakaila sa Ginoo. So ang problema dili siya kun dili ikaw. Kay ang target sa Ginoo siya man. Di ba ingon ang Ginoo wala ko mianhi aron sa pagpangita sa mga matarong kun dili sa pagluwas sa mga makasasala. So ang target sa Ginoo siya kay makasasala. Ikaw nga luwas na, ikaw dapat ang baba sa Ginoo. Mamusulti ang tawhana, nagiigugma siya sa Ginoo. Pero kay may patigbabaw ang imong tawhanong pagbati, kay kanang tawhana di ay kontra nimo, kaaway nimo, may kahiubos ka, may kasuko ka ang tawhana, hinungdan nga gusto nimo siya nga masilutan, maimpyerno siya. Mao nang i-pray ang imong kasing-kasing. I-pray nimo sa Ginoo aron nga mahimong willing ka nga moalagad ug mo sakripisyo bisag bugat para sa imuha. Bisag may kalagot ka, may kasuko ka, pero willing ka musakripisyo ni ana nga pagbati tungod sa gugma sa Ginoo nga iyahang gipabati diha kanimo. Kaysa makausa, ingon sab ka ni ana. Dili ka angayan nga higugmaon sa Ginoo, pero gihigugma ka sa Ginoo igsoon.